nagsurya na ta si Anthony ang palangga ko. Anthony, alang-alang sugot ka maangkas lang kadi sa bike, ari nga may ban. Sige na, ate, sila ko panay kami. Palangga. Hindi na pagdiktahin ang imong anak. Ay, Naroon naman na sa imong atubangan ng iyang nobyo. ganong hindi man ako diktahan na. At sa may pangalan ni mo to? Sabat na rin, kaya ron may istorya ka na mo. Sabat. Sabat na to. One step living job na karon. Ma'am, ano man? Bisita ta ni si ano ba? Ay. Si Anthony. Bisita gani na Rose, pero Istorya. naunsa man kang batla ka. Anthony, pag wala ba siya guro battery, wala na charge. Siguro basig kong apa ning imong kwan. Doon sa kato. Mayong adlaw, madam, sir. No, tagay surya na siya. At taga-asa man ka. Taga, dila ko sa may, nahanas may tampakan. Kagod sa may tuyo ni mo dire kag sa akong anak. Gang, wala pa rin sila kabaloga nga. Mag-on na ta. Subong pa lang, subong pa lang. Subong pa. Oo, subong pa lang. Grabe jog kagang ba? Hindi, obdan naman ka. Mommy, si Anthony, nobyo ko na ni siya for how many months? Mag-years na kami. Segundo. Magtuig na kamo pero wala pa kami kabalo ni tatay mo. Oo, free trial. Subot sing ganon. Nag-ana-ana namong duwa. Yes, Ay. Pedro, Anthony, sige lang, kabailan na si mami ko kay amagin na siya. Ma'am, sir. ikaw taw diretsohon ta katuod sa imong trabaho. Ma'am, sir. Ako na, mura po kong DJ, sir. Bot po sing ganon. Mahilig kang mumwiji. DJ. DJ ba na? Unsa? DJ. BJ. Mr. DJ, can I make a request? Mga mo ganun, sir. Unsa klaro hato? Unsa BJ? Dili. Barbecuehan man to, DJ. DJ. Letter J. Ay, kanang DJ. Jack ba? Jack. Di ba, mami? May So, ibra na siya. unsa man ni Pedro? Kuan ko, ma'am, kanang dispatcher ba diya sa may kuan? Oy, banga. Ay, isa naman di ay kag dispatcher. So sa imong trabaho, mabuhi ni mo akong anak. Uy, mami, grabe ka man tana, mamang. Ano man tana ni siya, Stipot ka dira, Ros, kay ako ang nakahibalos para sa imong boss damlag. Mami, aran ako sa tama nga lugar, ay tama nga edad. Tama ka sa edad gani, pero unsa man na imong madayunan? Ano mo kay kapalang gani? Kami na Antonia. Kapalang kaanay lang mo, pero sa pagigugma, pero sa pag-utok ang ginagamit, wala ka. Mami, di ba, amo ganing hambal nila nga puso first bago ang utok? Ay, day. Sa una, day. Mao mo na ang nabatsyag na ko kay tatay ni mo, pero tanawa ka ron. Tanawa. Ulihi ang paginulsol. Subong kagid yung mga yaw-yaw, mami Anong nga. mabalon? Palangga. Naginulsol ka na Ay, ako. sos, naginulsol ko. Na. Naginulsol ko kay abi nako. Dako ka kay dako kag lawas. Pero unsaon man, dako ra imong lawas, pero ambot lang. Wala tinod. Ay. Abot, mama, di rin Kaya ako suryan sa kung tubig. pwede lang gani, balik-balik ko ng anong dako madto ng bukol pero laban itlog. Gaga pa ba na si mami ko Kurang ka babatsoy. Sila na naglalis Pero- ni Papa. Pedro. Pwede naman siguro na ito na istorya. Kaya naman siguro ni mo buhion ni atong mo ang Ay, Pabulig unsa ito pa ibuhi ba? ni ha, anak? Unsa ibuhi nila? Sige. Gaga, ipagbato Sige. ko, gapakigbato ko. Ano ang ibuhi ni mo sa akong anak? Sabat. Paano kung wala mo sakay sa inyong van, wala ka income? O di ba? Madam, Paano kung maplat ang imong van, ang inyong van? Oh, kinsa mo sakay? O Madam. paano kung wala mo terminal? Kinsa mo sakay sa inyo? Ha? Pasabot. Pasabala siya, madam, oh. madam, kabalo ba ka, madam, nga kada sakay sa pasahero gatip na sa 20-20? Ay, sos. Kung saon man na kay sa kadlaw, isa naman imong pasahero. Butang Oh, Madam, Pedro. palangga kayo na ko imong anak, madam. Palangga. Pasalit ko si madam nga. Ano yung anak, magbuhay rin na kung ako ang mapangasawa. Palangga gani, pero magminantiner mong nilaga, perme. Sige lang pala, ma. At least may sabay. Hindi ako. Palangga. Ah. Oy, Kabalo
Antone, ang ginaparigos ko na sa akong bata mineral water. Kabado ka? Ang iyang pamanit, ana, pertighiyang ka na. Dili pa ka saho, ana, o kwan. Kung di isa, banlawan pa na ako gatas. Tapos, ikaw lang ang mapamana, dispatcher. Mom, grabe ka man tanak, Anthony. Hindi, real talk yan, anak. Real talk yan. Wala siyang ibubuhay sa iyo. May ano man matagay na pala siya, Chance. Wala. Basta, Oy, langga! kung dili mo mahawa, Anthony, ako ang muhawa. Hindi ba tayo Mom! Magmuni-muni sa ako. Nag-walk out na. Nag-walk out na. Sige, mag-istorya sa amin. Mag-istorya sa amin sa imong... Pabuligay ko pa. Mag-istorya sa amin. Pero si Anthony, diri na siya manyaga, ha? Wala tayo nilungag. Ayo! Oy! Tao po! Oy! Ay, tawo. Tao ba na? Tawo ba ka? Tao ni... auntie! Bagay. Opo. Hayop. Pwede. Alam na kita. Oy! Ano? Madam, ako Oy, si ikaw pala. Vincent. Ayos. Vincent is my name. Oy, Vincent. Operator sa van. Wapuha sa imong banto. Kung anong gwapo bagong Sandali van. lang, tawag ako si Ross. Ross! Ma! Unya nagugasi na panaog sa kay Ari ang imong gwapong manliligaw og kwartahan. Alanganin, ara na. Tama-tama, madam. Tama-tama. Na, Ross! Tak mo. Madam, tama-tama. Nakabaligya akong bagong van. Wow! Na ako'y 2,000 para sa mo. 2,000? Ba't mo sing ganun? 2,000? Hindi, 2,000 pa, pauna ba? Pagkatapos niya, maistorya na ako si Rose. Wow! Imo ko nag 5,000. 2,000 ginatag mo sa ako. Papaligoon ko na ang bata ko nga si Ross. Mami, ara na ko, Mami. I'm here na. Ross, tingnan mo kung sino ang bisita mo. Hi, Rose. Ito yung gusto ko. Ito yung gusto ko. Band operator, hindi yung dispatcher. Hello? Si Hi, Vincent Rose. ka, di ba? Ikaw si Vincent? Wow, Vincent. Chocolate and flowers for you. Ay. Vincent, patingin nga ng kuko mo. Tingnan mo. Uy, wow. Nakaka-cute sa... Grabe yung kuko mo, ha? Oh. Ang lapad-lapad talaga. Mami! Rose, alam mo na. Pag malapad ang kuko, ibig sabihin malapad ang pangarap. Yes, malapad yan. Malapad. Te, anong ba't silingon si Nimi? Rose, ano ka ba? Yan na lang. Mom, di ba nagsurya na ta si Anthony ang palangga ko? Anthony, alang-alang sugot ka, maangkas lang kag sa bike. Ari nga may van. Sige na, ate, sila ko anay ka mo. Ay, ito. Dali dito. Sige, madam. O, diri ka sa sopa. Ikaw pa lang ang ginapapungko ko. Diri nga manliligaw sa bata ko ba? Pandaran aircon. Pwede pandaran aircon, Ay, no? sige. Salamat. Rose, palihog ko yung remote. Paki-adjust yung temperature sa number 9. Grabe, lamigan. Iba talaga pag basta mga special na bisita, alam mo na madam, yan. salamat, madam. Pero pag mga hindi ko bet yung mga visitors, doon lang yun sa labas. Naamo na, ma'am. Ay. Ma'am, malakad kami ni Anthony karon may ara kami sang Up, man up, sa up. Rizal. Ano naman, ma'am? Bakit ka aalis? Masari ka ni na mo. May bisita ka dito. Si Ano ka ba? Vincent? Oo. Ano ba si pasilingon? Hindi ko bet si pala- Antone. Ha? Ito yung bet ko kasi kita mo naman sa pag-upo, kita yung betlog. Kita mo rin lang. Vincent! Madam. Iwan ko muna kayo. Sige, madam. Oo, aalis kami ng papa niya. Stop. Mami, Bahala ka. malakad gani kami ni Anthony, di ba? Bahala na siya diri, Madam. To, May Vincent. buot naman na. Bahala ka na, ha? Ha? Ikaw na bahala sa anak ko. Ibig sabihin, Yes, of course. ako na bahala sa imong anak. Pero, to ba si may kwan ka din? Apo lamahal na ikaw. Wala problema, madam. Are, 5,000. Magkuha kami siyang TV ni... hindi mo na pag-tawagin nga, auntie. Tawagin mo akong mother. Agad-agad, ma'am? Siyempre, Rose. Sige, madam. Sige, ha? Magkuha TV. Oo. 10,000. Wow. Rose, tumataging-ting, Rose. Ano ni may down payment? Rose, ikaw na bahala, ha? I-entertain mo ng mabuti si Vincent.
Oo. Sige, Ilak na madam. lang namin dito, ha? Wala problema, madam. Feel at home. Oo. Ikaw na bahala sa anak namin, ha? Ma'am, si Anthony gahulat sa ako. May panugot yan mula kay Senior Aguilar. Adalahig pa si Senyor Aguilar. Papa J. Boy Nunoy, Brigada Rachel. Ginakulbaan ko ba? Eh daw mas ginapaboran ni nanay. Halos kada adlaw nagakadto diri si Vincent ang operator sa van. Kaysa sa akong boyfriend nga dispatcher. Galibog ang ulo ko, Papa J. Boy Nunoy, Brigada Rachel. Kay si nanay nagaprepara na, nagapangimbita na sa iyang mga kumare sa maabot ko nun namo nga kasal ni Vincent. Galibog na gid ang ulo ko subong Papa J. Boy Nunoy. Pero itsuraan man si Vincent. May kwarta. Kung ikumpara ni mo kay Anthony, alam mo naman na. Pero Papa J. Boy Nunoy, Brigada Rachel, ang ginatibok sa akong tagipusoon si Anthony. Pero nagadugay. Doon nabaling akong atensyon kay Vincent. Bangod sa iyang Kambyada? kambya